Nakurat ang mga residente sa Protalisay, Magugpo North, Tagum City. Sadyang ilang nasayran nga gidungag kawat ang 13 kilometrohan sa tubig nga naimutang kilid sa kalsada Marso 11 sa buntag. Sumala sa report pasado alas 5 na sa buntag sa nasangpit nga petsa, usa ka balabal driver sa dapit ang nakabantay sa usa ka top down nga motor nga naka-standby dul sa naimutangan sa mga metrohan sa tubig. Hinungdan nga paspas misibat ang kawatan. Gi-secured sa mga lumulupyo ang maong motor. Samtang na-recover ang mga kinawat nga metrohan, pipila ka metros ang gilayon gikan sa gikuan. Dali sab gi-report sa mga biktima ngadto sa kapulisan ang maong insidente. Nasayran nga dunay laing upat ka mga metrohan sa tubig nga karga sa maong motor nga gituwang kinawat usab sa ubang lugar sa Dakbayan. Samtang gipulian gilayon sa Tagum Water District og bag-ong metrohan sa tubig aron nga padayon ni makagamit og tubig ang mga biktima. Sigon sa mga residente, pipila kay kayo na naka-standby sa dapit ang maong motor og wala sila magdahom nga aduna kini daotang plano. Mihimo na og investigasyon ang kapulisan kabahin sa maong insidente aron mailhan ang suspek og madubag sa nabuhat nga krimen. Wala gipili nga oras sa pagkape, basta imong kape healthy. Pili ang kape nga healthy. Kini ang Santon Plus Coffee Mix. Alang sa kayusang nga Pilipino para sa Pilipinas, katropang Lara Sanyol, XFM News.